Anya laki din! Alas 7 matan. Ngam apay nga ta. Awampay ni Nana Aurea. Amagando saan pa'y anak kasukat day jay. Anya lakit din aya. Naibagamot ka nakwada. Nga awan ti agpauray iti mabayag. Tapno saan tayo amala daw iti programa. Sa bagay, nasa papaylaang. Anya anasapa. Naladawon na ng alas 7. Apay, binaliwan nyo ayat ti oras anak kaw. Kunak man no alas 9, maurnong tayo ditaw. Anya? Alas 7 tinapagsasaritaan tayo idi kalman? Ha? Apay, anya ti imbagayo kini Nana Aurea. Alas 9. Ay sus, awanin nanang, isumat lang gayam ah. Ay na, da kayo gayam ti akin basol. Sa bagay, alas 10 pa'y mati programa. Nasa paunay. Anya nga alas 10, alas 9 nga rod nanang. Isu nga rod ako nak, nga alas 7 katrumbang nga agrubwat tayon. Ngam, alas 9 matgayaman ti imbagayo. Anya, alas 9 aya, kunak no alas 10. Ay na nanang, di yu manen nangag ahusto. Ala, aglogan kayon, agrubwat tayon. Ano sa ni Nana Aurea ti agkumyot? Ngam agpasensya kay to kankwana, tada kayo matgayam ti akin basol. Ay na, pasensya kayon ah, no saan kayon anauray Nana Aurea. Awan anyaman na balasang ko. Naladawak mo ngamin. Basol ni nanang daytoy. Sa balimot gayam ti imbaga na nga oras. Wan balasang ko. Alas 9 ti imbaga na. Ay una yan ni nanang. Jak amuman kankwana. Kasla di na dengdenggan dagiti maibagbaga kankwana. Ay, ang mupay kini Mari Agustina. Uray husto ti maibaga. Sa balimot ti ibaga na. Uwan nga rod nana. Kanadapay nadlaw ko kankwana balasang ko. Numaminsan, sa balimot ti isungsungbat na iti maibagbaga kankwana. Uwan nana. Dayta ti may sapay nga ugali na. Iso asyak pa yan ti mababain gapu iti aramidan na. Ay, pasensyaan nyo kuman ni nanang. Sana bali, tabagbaga akmanan. Nanang, in kayo man agpa-check up. No kayat yo, kuyugan kayo. Ha? Apay ngagpacheck ka pa katawan mo't sakit ka. Anya? Kati sumag. Ipakonsulta tayo kumaday talapayag yun, nanang. Amangan no adati problema itilapayag yo. Ayawan ti problema itilapayag ka. Gaputawan mo't ti marikrik na kanasakay. Kan sa anak mo tatulang. No kasta nga rod, nanang. Denggan nyo kumaan na imbag dagiti maibagbaga kada kayo. Ay kadang-danggak mo't anaimbag. Kas kumaita. Nangagkuan na imbag dagiti imbagam. Nangagkaw gaputa saan mo tabangking dagiti lapayag ka. Anya? Kag ti sumag. Nanang, seryoson nyo man ti ibagbagak? Saan kayo atulang? Ngam apay nga akas na diyo denggan ti maibagbaga. Ha? Kasla ko may dinaminsan nga aldaw. Alas 9 ti imbagak. Ngam pinagbalin nyo matan nga alas 7. Anya? Apay nga taakas dyan ni Nana Agustina. Apay ka din. Kasla ni namang nga na imbag dagiti may bagbagaking kwa na. Kasta ya. Kitwan may, kasla ko may dinaminsan. Adati bagbagak. Sa bali mo tinti sungsungbat na. Anya? Hay! Jak pa'y ngamin nakatkatungtong. Inswadyak nadlaw day takin kuhan. Ay, obserbara maadi na. Inton adati pagsarita niyaw. Paliiwag. Sa dino ti pag-obra mi ta, dinaw. Di na, tata. San adino? Ah, kastaya. Wen, tata. Ito lang public market. Ah, kahit agap-abang ka kaditi pagyanam. Wen, tata. Kahit manungay ti abang yuyay. 1,500. Ay, kunak ano 5,000? Saan, nana? Ay na, nababamot gayam. Ha? Di na sa lahat ng nababanana. Tapno tipid. Anya?
5,000 ba na sasawam si Agustina? Ay na, magibabayin ka talaga. Ay, kunak ano sweldo na ti bagbagam. Ay na, rinta na yung dagos na, ti saritaan may. Sana sweldo. Anya. Apay kami na yan, nakisawsaw ka, ti saritaan may. Di mo amo nun yung ti pagsarsaritaan may. Basta ka lang, agsasaaw. Uray ko man, dimngag ka pa iti bagbagana. Kunak nga ron no sweldo na ti bagbagayaw. Ay na, saan pa yasimbagay dito husto na ita 5,000 ibagbagam. 5,000 lang, mataya ti sweldo na iyay. Ay, adayo mo ta. Abay, mano ka day. 22,000 ka na bulan. Ah, Iso na bainan na ita 5,000 mo. ay dakal magayam ti sweldo na day di abakla. Kaya ti sumay. Iso di mo sang kay baga na ita 5,000. Gapot sa mabainan ka lang. Ay na, saan na may ibungs ti katawa? Apay ka day. Katawa dita. Sakit, kasla maibusan kay ti angay. Ay na, makakatawa nga ron. Aguray ka di na. Imbag man ta komportable ka nga, katakatawa. Nga uray bungal ka. Ha? Si kamot gusto ni. Papay na nagpailaing man. Pasensya ka na. Makaisa mga rap, di tayo suram di na. Sa nabani tabagay ko matibungal. Malawa na. Apay ka di ka ni Nana Agustina. Ay na, madamat si saritaan me, kinitata mabini. Damdamagin na ngamin, numanon ti abang ko, ket kilaat anag sa ni Nana Agustina. 5,000 kun kunanagit di. Day ita nga rod, di bagbagak. Iso ako nak. Birngasak sa iti 5,000. Ay, di ka gararami di no. Ta siguradong agsakit tinakam na dayaging ka. Ay, kita man Agustina. Sika, ti saritaan na kiti kaaruba. Di na sayat. Kaya't nasawan, famous ak. Anya? Ay, agraraman. Famous mo ta sasawang mo. Kunayo nga ron, asyak ti saritaan dagiti kaaruba. Sika, ti saritaan da. Gapo itaramid mo. Ano ada ti manggag mo? Mabaliwan mo ti bagam. Kas lang amin, sumrag di tabay sa alapayag mo. Rumwar di tabay sa alapayag mo, ti dengdenggam. Ay na, Agustina, di ka kasta-kasta. Sa akin nung mabagaan ka, agpasugnod ka, kaslaubay. Nga orela di mo kasasaw na kiti kabalay ba? Ay, taon, adon timbaga mabinay. Ita man na ita, Agustina. Di mo pa'y kaya ti mabagaan. Ngam sana mabalay na, Agustina. Gapot na no kasta kalaga kanayaw. Amagaan nung may sagbak ka. Papananyo ka din, Nanang. Ay, ije man tirsina ni Maria Aurea. Mapan ko man kitaan no, dala ko nanat na taong. Ayun, Nanang. Tapno adat isagpaw tayo, iti pang malaman tayo. Ay, wala na kaw, tanay. Makaumamot gayam ti karne akanayon. Katuan, da kayo amin Takar niya ka na yung tinutlutuan niyo. Nitatang mo Pinagsasaruno na ngamin tinagparti ti manok na. Mabait man gayam, Nanang. Mapay ka da, Cheryl. Urayin nak man biita mapanak mangala iti kwarta, taigatangan nak. Tapno uray sa anak kun arumwar. Anya ka di tigatanga ka na kaw. Igatangan nak iti diaper, Nanang. Tani, saan mag-andag iti linabaak alampin? Malaho na nakaw. Ingka nga ron alaan ti kwartam. Tasya kun ti mapanaggatang. Kamot gayang Mari Agustina. Aywan maray, umayak la kumagatang itinatang, gumkaslawan mo't lakaw. Ay sus, naladaw kan Mare. Ginulpi mo't din ni Dino jelakok amustasa. Adda ka nung amin bisita na. Ay kasda ka day, ay sayang, sana balin karnin atigatang Mare. Adda nga ron karne je balay, iso nga umayak kumagatang itisag pawkaw. Ano sa mun ati mapan ije tersena ni Mari Lucia? Ay, nasaan nun, Maray? Masaduta ko na mapanigay. Ay, nagadayaw. Ay, gaya, Maray. Ikanak man iti may siapa ka sisters. Agus usar ka pailaang iti sisters, Mare. Kunak man no nagmenopause kan. Ay, si kamot, Maray. Sana siya ti mangusar. Ni Cheryl nga nakaw.
kayo gaya man, nanang. Ururayin na kayo ni tatang. Tapay ka na. Ururayin na nga rod, no adagin natang yu anateng. Ay naawan mo tanakaw. Naibustil ako ni Mari Aurea anateng. Ah, sayang. Jay karnilatan ati si daan tayo. Kati pagpagatang ko ngay nanang. Ay, day taman day. Hindi sok di tatugaw. Sukatakman ni baby. Ah, nanang? Abay ngay assisters ti ginatang yo. An-anwag ngay daytoy. Katnoy sumatimba ka magatang. Nanang, daya patimbag agatangan nyo saan assisters. Anya. Ay na, tatang. Jak maawatan no apay akas jay ni nanang. Jak amo no tulang, wano aging tutulang. Apay ka di manahin si Rela nakaw. Binilin ko, agumatang iti pampers. Ngam sisters kit din ti ginatang na. Anya? Ay, nagadayo mo dahi ta sister, iti pampers. Wa nga rod tatang. Ay, talaga saan na mapyar di nayaw. Talaga abangkay, nagitilapayag na. Ha? Oray uso tinaibaga, sa bali mo ti panagdenggag na. Ay na, kasano no sa bali at tao tinagpagatang, di agad kababainan. Ay wan at tatang nakababain at talaga. Ay, yan niya laki din dahi ta tao. Di na nga min denggan ti maibagbag ha tatang. Kanti madi, alis to asumungbat. Nga oray di na naawatan dagiti maibagbag ha. Ay na, no kuma nagrubwat tayo itay, ang mga no nakasangbat tayon, Kun nga raw. Kasla inuray tayo ang nagtudaw. wan nga rod. Ay na, natuduan tayo kat nga rod, gapulang iti wat-wat. Anya ngay, nalpasan. Sa bagay ba't kiti Ay wala na. Apay adi na pa ni tata mabini di punsyonan. Kat kaanakan na mismo tinagpabunyag. Ay, wala nga raw. Ay. Naabot-abutan. Anya! Na, abay nga katawa ka ngay. Katawa am ka din na ito'y kaputik ang naabot-abutan. No talaga ka. Sukataman nga ron iti barbaraw. Kan may siya, apay akatawa am. Gapo ka di tapayong day tausar mau. Ay nanana, adun tinasauyo. Kan may sa anak ko mga agkatawa. Ngam, singatut ngamin. Idamdamagek, apay ka di, asan ngay may ni tata mabini, japasken. Ngam, adayumat ngamin ti sungbat yo. Wan nga ron. Naabot-abutan kun kunayo kit din. Apay, naabot-abutan ka din ni tata mabini. Anyang itanan Agustina, saan kayo makasumbat? Ay na, namaminsan nga minana, dinggan nyo anaimbag, dagiti maibagbaga, sakpa asumbat kayo. Tapos saan nga adayo ti isumbat iyo kadagiti ibagbagada? Malawanan din na. Pasensya ka nga ron. Awan na nyaman na nana, palagip lang dayta. Tapos saanan ang maulit pa Dinggan nyo ngamin nga umuna ti bagbaga ti tao, sakpay asumbat kayo. Tapno maliklikan ti wrong answers to right questions. Ay na. Umle ka talaga kin Nana Agustina tata mabini. Apay, anya ka di manin tinaramid na dinaw. Damdamagag no ape asan kayo anapan ije pasken. Ngam sa balimit ti bagbagana. Wan nga ron, naabot-abutan kun kunana kiti. Anya? Wan tata, it idi nagkatawa ak. Ape akat katawaan niya. Gapu kati, tanaabot-abutan ti kapotek. Gapu kati, tapayong day ta usar mo, kuna naman Ay na, talagang awan prinaw tingiwat na. Ay na, di naman naawatan ti dinamag mo di na. Wan siguro atata, ang mga nukunan ati kapote na ti damdamagay. Nalabit akasta ang mga no tinagdenggan na. Kit apay anabutan day takaputim na. Isu akasta ti sungbat na, di na. Ay, masarak iti day di abakla. No jakla nagpampanuno talaga tinibab ka. Apay ayaman rin. Kasano, nagaduki din timbagbaga na kanya. Kasla kanumat kalalayngan na tao. Ay na,
Kuyog-kuyog nga mamakiponsyon. Ngam kalpasan na. Kastake day, ti bagbagam ken kwa na. Ay barurudak nga raw. Ay na, idarong kundo pa'y. Ay na, Agustina. Awan ka tibain mo No idarom mo, sigurado maabak ka, gapo iti kinatulang mo. Ah, Ay na, Agustina. Talaga bangkeng na kitalapayag mo. Nagsarita kami kinidinaw. Kit na istorya na ti hosto, wala pasamak. Damdamagan na ka na, wapay ajak na pan iti bunyag, nga manyatin sungbat mo. ah. Wan nga raw, nabot-abutan ka na uma, ti sungbat mo. Adayaw, yay damag na, iso nagkatawa na. Saka tita, kundi darom ka. Ay na, tay kunak nga raw dahin. Danggam nga minadaimbag, nagiti bagbagada. Tano saan, amang ano dahi ta, ti mangipasubukin ka. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasalitaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Jane! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Apay aya, sanaay ka, sanaay, di tani ka. Apay, anya ti parikot mo. Ay, masurunak iti asawa. Anya, tapay. Masikugak nga rod manan. Anya, kat apay ang masurun ka iti asawam. Kat no nagayatan nyo mat adwa. Awan mo't ti parikot ko no addamanen anak ming. Ngem ti panagsikog ko, ti pakasyudutak unay. Agasam manday ta siyam aburan. Ay sus ka, Nika. Di kan tumakapag nightlife no kasta. Day ta nga rod Eden. Siyam abulan, wenno tawon pa'y ti urayak. Sakbay a makatimtimak manen iti paboritok nga arak. Anya? Ay, unay mo daytan ngit itsuram ni ka. Nagalas, Apay ayamanen tatang. dagkailan daytan mo. Kasla pumtok pa yan. Ngam, makilinlinong ba ang kapailaan kadagitay kakatwam? Ang makichischismis ijay tersina ni Rosa. Ay, una yan. Ang mga no makininom ka pa ijay. Ay saan mo't atatang? Apay ko mga uminumak iti arak kat masikugak. Eh, anyan amok ngay. Artek ka, iso asaan nga imposible nga aramidam dayta. Daytan to pa'y makichismes, kabailam arantahan iti tersena nga uray marigatan ka nga agaddang. Ni tatang mo't, tila madildilaw yun. Ay nako, dilawag atasan anasayahan nga ramid anak ko. Sakpayan nga amam, ti maibabaeng. Anya lakit din ni tatang. Apay ngamin nga ibain na. Kanya nga ruti kaya mo. Ipanakil ka? Diyan ako, nalaing latta makichismes oray masikaw. Day tati bagak ijay nakaruba. Ay, nakayo ka talaga tatang. Saan aday tati kayat ko asawan? Ay na, Victor Barok. Agyaman tan anusam latta ti anak ko. Ay ayatek ni Nika, tatang. Iso nga oray kas jay. Awan ti plano kamang panaw kinkwana. Ay, siyak pa yan. Di mababayin iti aramid na. Bareng agbalbalo ito umutlaeng tatang. Wala Barok. Di kag sarday amang bagbagaken kwa na. Bareng sikat itinggin na. Uwin tatang. Mawalat amaw. No ugali na. Bareng agbalbalo inton makapasngay, tatang. Sapay kumaang harul Barok. Amangan no maisubliki diti kinalaing na nga uminom iti arak. Ha? Amok nga minan ta anak ko kahit. Babae ngam artek ba? Nagpas na ikamatan, Nika. Mabalin manan. Yan niya. Di kan agin didingawan amom. Amok matla nga kayat mo. Anya nga rod dayta.
Ay kat jay dating gawi Tagay manan. Da kayo mo't. Pagtanggadin dakpay mo't nga umuna Kayat yung arod, amabag nata. Ay wanan niya. Umadanin, Eden. Basit lang nga stira manang. Sika talaga, Nika. Talaga adi ka pa'y nagbaliw. Ay na, day tantiin dakkel ko. Iso adyak nga rod, may ka. Ay, talaga sa balay, hindi mapaspasamak dito'y ili tayaw. Kabsat Martes. Apay ka di kapsat. Una, gaputa dagiti mo tan babae ti aguumong ijitirsina. Wen nga ron. Nabayagin na tiltilawak ida. Ngam, san sama ang mabagaan. Ti anak ko pa iti maysa. Uwang nga raw, nakitak ijay. Nakasikawil amang mangan iti chichirya. Sa daag kakatawa. Anya? Kunak man no kapaspas ngayon na lang. Apay nga da ijay. Ay, po. Magpakada. Nga mapanaggatang iti daya per. Nga makimarites magayang tinapanan na ijay. Apay, kaya't mo ka diti mabignat si Kandi ka? Sino kumati mangayat iti day tatatang? Ing kalaang tulungan ti asawam nga gabyon. Tauray mabignat ka. Napipyapay ti rason. Saan akababain? Da kayo mo tatang. Ibaon dakit din nga gabyon. Kasano? Kunada nga agtanggad ka. Ngam napankakit din ijay tersena. Kasla ka dun niya ijay anak kasi kawel amang mangan iti chicherya. Sakit kumanatawa ka. Abay, panagkunam ka na kat saan ang makabignat na ita. Manungal daw lang, sipon nagpasngay ka. Nga marimuar ka kiti, anapan nakichismis. Iso at di mo kayak tiyagtanggal. Ing kalaangan tulungan da sawam, iti garden. Tauray mabignat ka, ibaganto ti tattao anabignat ka, gapo iti trabaho. Saan agapo iti chismis? Nika, gusto man nga minanti pa nakichismis mo. Kababain ka lagi ti karuba. Ay na, chismo sa aklaunay aya, Victor. Saan mo't Nika? Mulagayam. Win angam di mo maliklikan. Tunggal mapan kay Jitersina, mapayagan ka ijay. Nga oray ibatin pa ni Bibi ni Tatang. Anya nga rod ti kayat mo? Ipupuknak ditoy? Tapno may stress ha? Anya? Iso, Victor? Kasi ti kayat mo? Agtali na edakla ang dito'y balay tapno may stress ha? Kat agka postpartum depression ha? Ay, Nika. Talaga di mo amo ti mapagbagaan. Tatang, pakikita yuman pa'y ni baby. Papanambanan na ya. At dalamapan ko gatangon. Siya kung ti mapanagatang, iyag mo ti paggatang ko. Ay na siya kung tatang, tamapanak agkita iti kayat ko agatangon. Alang nga ron, yung 10 minutes lang ang mga nuwag sangit anak mo. Nalabas mo't data 10 minutes, tatang. Magnaak pa'y. Abay no sakti mapan dito tersena, mabiit mo't ang makadano na. Kat makasubli ang adagos. Basta, da kayo pa'y lang ti makaamu iti anak ko. Ni, adda kayong matgayam dito'y Mari Eden, pari Tony. Ay wala, ag-relax mo ta sagpaminsan. Aywan mo ta. Oh, agtagay ka na, nika. Ay na, di nakman sulisugan. Lap-lap dak nga roden ti bagik nga uminom iti arak. Ay na, naganak ka mo tayo, mabali na yun. Saan ang mabalin, Tony? Ay na, nika. Sige kiging, oray mabindwala yung natagay na yun. Ala, un man langan. Kung naktubay ka, nika, makaininom ka ni Tarak. Iso sige kiting, uminom ka itan.
Tadi mo intugot anak mo. Tatang, nakatulog ka din ni anak ka. Kunak man lumaturog kay Jetersina ni ka. Inlalam ko mapay dagiti pungang kan ulos mo ah. Ni tatang, Ay lani ka, magibabayin ka. Amom akang anak mo, ngam nagbartag ka kilay. pasensya kayong tatang. Hindi ako ngamin kabalan na pa yung dagiti-gagayam ko. Ipilit dam ngamin nga uminom kita. Ay kat imbagam kumaa, nga adda kami iti anak mo nga agururay ka. Saan na bali ah? Na nag-awid amat ng tatang. Ay napo, jak amburi ka. Jak ammo, wadda pa'y napatbati a common sense mo, wano awan. Burbur tiyani ka. Ala, sige man nga rod tatang. Idi namin sa laeng nga impes ti tiyan na. Ngam nalaingan nga uminom itara. Anya ti sungbat na ni ka. Ni tatang mo. Alan sungbata mo ni ka. Ni tatang mo, amok paspasagidan nakmanin. Amo, gayam. Tatang sa anak mo't nga artak unay. Iso adinak kumamot pagsasawan itikas na. Anya saan? Kat no naglaing ka nga uminom, nga uray manulaeng nga aldaw ang naglabas sipud naganak ka. Tatang, At iwumpay ti asawam no may papanan iti arak. Ang mga no ti kabailan nan nga ibusan, kat may salaeng abutilya iti arak. Idinto asiga, kabailam ti 14 abutilya. anya? Nagnakam ka kumamutin, ali ka. Duwan dagitan anak mo, isong agbalbalo ka betain. Nika, kasangay ko inton bigat. Katkas itisigod tagay manan. Anya ka di nga oras, Eden. Uray day tamalam siguro. Tap numalpas pa iti trabaho dagiti gagayem ta. Ay, tapno sumangpet ni tatang ko. Taawiran na pa iti anak ko. Wala, areglado, Nika. Urayin kayo nga rod inton bigat. Eden. Katay paborito ka drinks, Wan ka di, anya lakit din aya. Don't worry. Ngam sigurado ka di, ama ka umay ka? Kasano, no masadot ti amam nga agawer. Ay na, Eden, awan ti parikot iti dayta. Tay kunada nga roden. Amin abanag, no lakit di kayat, maipamuspusan. Anya lakit di. Tantang, Nabartek ka man na simbang pait. pasensya kayong tatang. Kasama namin tigayong kuita. Kate, nakinom ka may. Nagawa na. Narigat mata na Jack Ida pagustuhan. Ay nanigalak ko. Agyaman ka. Tagtatal na lang dasawa. Ngamakla at kanto inton may sanga aldaw. Kat awanen itisibay mo tasawam. Anya? Amom ni ka. Uray kasano kadakkel ti may sa adram. Mapunulat na dayta. Iso asika. Agpanunod ka mamay. Hindi ako maginom ko na nagtatang. Pila gusto ko lang dagiti gagayam ka. Dagiti gagayim mo, kat awanan iti pamilya. Idinto sa siga, adaan ka iti asawa kan anak. Kan, panulang abulang ti inaul ting anak mo. Swati ka kumamot maipagpada katakwada Ala, awalan tatang. Nika, agpili ka. Arak, wano anak. Agpanunod ka rin ka. Katimbangam anaimbang, no anya tinapatpatagin ka. No arak, wano anak.
Tatang. Tatang, sublatan naman ni baby. Puro Diyos, puro santo. Intugot mo sa anak mo na pala ginumitara. Pinagpili ako matno, rakwan no anak. Di pinili ko na doon. Haliya. Awan magsiguro tima ko na ayaw, tatang. Pinili ka doon na kitintad mapagpilian. Diyak, amukin ka ni ka. Talaga sumakit yung ulo mo. Ay, ayaw. Ano ka kanay? Nagpanunot anak ko. Nagpanunot ako, tatang. Iso nga ro da pinili ka doon. Tiarakan ti anak ko. Ay, nakaw. Diyak, amuli ka. Talaga akong sumisun lang. Tamo mga itag ka na kami. Ay, ang tuyo mo pa yan, nagiti lalaki, no may papalan iti kinaarte. Awanan ka doon peso, tatang. Sublating naman pa iti anak ko. Tani, makaturturo ka talaga. Hindi ka, manipo dita. Makamu kami tan iti biyag mo. Nagpakada ako, Nika. Ha? Sa dino ti papanam, Victor? Agawid ako ni Jay lugar mi. Ha? Ay na, Victor, saan kumamot na kasta? Di na kami panawan na kadagiti anak ta. Saan na balay? Tasan kami mo't anapatagking ka. Adadagiti gagayim mo anapatpatagking ka. Anya? Nawaya ka itan, Nika. Aramidem amin na kayat mo. Saan na balay? Tawan ako ni Tidinam. Pangasim, Victor. Di na kami kumamot panawan. Maasi kamat kumakada kami. Nauma ako, Nika. Diya akong maanusan ti ugalim. Awan lagad, day taarak ti sangsang mo. Awan lagad, dagiti gagayem mo, ti pangpangarunam. Nalipata mo, ti pagrebangam, kas may sanga ina. Nika, Tatang, tulungan na ko, ma. Pinanawan na kong ti asawa. ha? Linapdak ti asawa kung talaga adya ko na igawid pa. Impapati ng tipiman. Anya. Wan, tatang, isadya ka mo taramida. Kasano pa yan? Sakit do dagiti anak me. Diyak kita kabalan nga isakad ang sisyak laan. Diyak kabalan. Nika, Ay, unay kayo matan, tatang. Awan lakit hindi ka lang ti sumbatyo. Mariribo ka naklangarudan. Asarandak pa'y lang, man. ha? Na, agkatawa kayo pa'y lang. Ay, na. Anya ko mga iti bagak ni ka anak ko. Ay, ngayon bagak iti ama ka amo ka matay ni iti biyag mo. Tadi mo dinggan amin ngay bagak iti. Naitan, ti bagbagaking ka, anak ko. No idi kuma, ket nagpampanunot ka, saan kuma anapasamak ti gasto? Iso adi ka mas daaw, no pimanaw ti asawam. Tay di pailaeng nga imbagak adi kan makmaklaat no awanan iti dinam ti asawam. Ngam, sinamsamit mo man, tinagbarbarta. Iso isam-samit mo ita, ti bunga ti aramid mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Ay, unay mo tanti gaston. Narabyanak man ang gapuy ti traffic baka. Ha? No kaano nga taaya?
Amal Pasti Road Construction iti murdong ti Pilipinas. Inaldaw mo ito na kastoy. Kat aganos tayo anya ngay nga rod, kat para matlaang kada tayo dayjay a kalsada. Ano nga ta bakit no kwa? Anya mananday ta ako Mangiruwarak sakit di ti motor ko. Anya? Motor ko na? Hmm. Ay kat mangirwar ka. Basta si kalakit di tagbayan. Apay kit di nasaan. Anya lang din. Nagsapa ka matan Mario. Ha? Hay, agasim man day ta akinasapa. Kasla si kapit imang daldalapos ka dagiti spider web iti kalsada. Anya nga rod ngay. Tas ka na masabak ta Grabe ti traffic. May sa kilometro, may sa oras. Sa bagay mo't kiti Ngala, in ka nga rudan, tanarigan mo kalahin ka amalate iti trabaho. Kalayon ko mapalabas nila kay mo iti bigat. Kanayon ang masapa mapanagtrabaho. Wun mare, kanayon amasapa. Tadi na kayat amakaltasan ti sahod na. Grabe nga di traffic kanya. Nakunamon kumare. Iso nga rod nga ibagbaga na kanya. Amangirwar sa kanulaangan iti motor na. Ha? Tapno saanin nga agkumcommute. Ay naku mare, nung kuna nang agirwar iti mo to. Ay urisaanan. Urisaanan ko naktumay. Taapay anak ko namday ta kumare. Masigurado ka saan ang mausar iti pagsaya ata no bilang laing kumare. Iso saanan. Ang mula karuta na babairo nila kay mo. Itulok mo pa'y laang ang mangirwala iti motor. Ang lalaki din. Lanong gayam ti mangirwal iti motor mo, paray. Awan pare. Mangiruwarak man, uray may salang. Madimat ano dua. Sika talaga. Kit kaano nga nga ro ti panangirwal mo? Inton katapusan pare. Tadya sweldo ti down payment ko. Ay kahit nasayat ano kasta. Tapno uray aglikaw kay ti pagnaan. Ayos lang. Maibir kung sa dino ti ayan ti awan traffic, paray. Ay, pudno tayo ako ng pare. Awan nga min mabati ti sweldo. No kanayon amalataw kin makaltasan. Ay wala. Mayat no da bukod da service. Ngam kita ma. No pang trabaho lang. Sana sabali ti yang angkas, paray. Ha? Amo kami ti style mo kay. Si Kaki di mo pare. Nagbalbaliw ako na niya. Anya magtanti kastoy. Itayak pa yan akong uray kan dito yung restaurant. Yung itaka laang. Labs, pasensya ka kuman. Naladawak anak kasangpag ta traffic na may. Anya magtan. Apay ngamin nga awan ti bukod mo alugan. Ah. Ay, hindi ka manadaga. Ta iti kabiitan na panawan. Makairuwara kong iti motor ko. You can ride with me. Ha? Apay so? Well, iso pa nga na. Tadi ka ko managong Intom sumarunong nga agsarak ta. At danton ti motor ko. Promise. Kunaklakit din no si katimapan ag grocery ita. No bigat ton baka? Ada na pati kapapanak ita. Ada importante ang mapangkugatangan ni taon. Ha? Anya dayjay ayan. Makitam tumatan, ano agawid Anya laki din aya. Anya? Hala, inako, tama nga nung matraffic ak maran. Babay, bakit kau nga nakapimpintas? Saan ka kung mga agong-ungal? Tapno saan ka alumadwal? Anya? Sa dino ti papananta. Mapandaman iti paglaklakwan iti helmet. Gumatangak iti helmet ko. Ha? Gumatang ako, tapno nakasagana. Iti kasta, nung mailuwar kong di motor ko, addan ti helmet ko. Anya? Ket nung mailuwar kong to di motor ko, helmet mong tumagta, hindi katangal. Anya lakit din. Ay nagganasan ngayon no kasta. Ay, wala. We can go wherever and whenever. Dagita ti kay kayat kumankan ka.
Maparparagsak na katanayon. Tunggal agkadwata. Anya lagi dinaya. Ako pa! Oo na yan. Di ka pa'y nakairwar iti motor. Ngam gimatang kan iti helmet mo. Agasam man. Advance nga ron ba kayo? Anya ka lagi dinaya. Anya, kaano nga rod nga irwar mo di motor mo? Into Sabado ba ka? Sabado, adan motor ko. Sa anak to na marigata na mapaniti trabaho, ta sa anak to na matraffic. Magnaak iti kayat ko pagnaan. Nasaya at nukas na. Kita ama, taamangan no tila-tila ti babae ngayang angkas mo. Day takit din. Sigari din mo bakit? Yak pa'y na-irwar di motor ko. Yung kastakit din di bagbaga. Amok day taugalim. Iso adinak mapabasol. No apay akastuyak nga panunot kan ka. Maawatan. Apaw, nagguwapo mo tinday ta motor mo, paray. Ayaw na mare. Apay, just ayak. No gwapo takin mo to. Gwapo mo, ati motor. Anya, Iso asi ka, mangirwar ka mo timbare. Tapno agpadata nga adda motor na. ay, aguray pa'y paray. Sana bale, tadyak pa'y masapulo na. Tauray maaldawana ka mapaniti trabaho. Ayos lang. Sa bagay mo kidi Siguro, naiangkas mo matindag iti chicks mo niya, paray. Sigagid din mo pare. Ang mga numangag na kanibaga ko. Ah. Nariingat eh. Ang mga ngamin nookam amuna nga at adwa chicks ko. Ha? Duwa nga ibagbagam. Kunak man nun nalaing. Adda pa'y gayam ti maysa. Un pare, iso ni Sally, napintas mo ilaan. Ay, unay kan paray. Talaga asaan ka amapnak kinibaga mo ah. Kunak no maysa lang tinayom mo. Duwa gayam. Ayan niya laki din na ya paray. Agyaman nakiti pa nang itulad mo kanya ka. Awan na nyaman na, si Kakit di man. Gayam, alam mo't lang day to helmet. Ah? Saan ngamin ang mabalin nga inag ko? Sigurado amas daw ni inang ko no makita na. Ha? Sigurado nga sa ludsod, no aping nga da helmet ko, kat awan mat motor ko. Oh, sige. Iyawid ko nga ron. Agyaman akmanan iti pa nang itulad mo kanya. Agan-anad ka iti panagawid mo ha. Good night! Nen, makadlawak man lakay. Apay adwa ti insangpet mo a helmet. Mano ti ulom aya. Ha? Sumungbat ka. Si Kakit di mo bakit? Helmet ni may sa akatrabaho data? Simpaam ti panagsungsungbat mo, Mario. Maamwak laang nga da sa bali ayang angkas mo, ha? Ha? Awan bakit? Unay ka na ya. Asino kumamati ang kaso? Isublik na tayo helmet nitong bigat. Kanya laki din na ya. Siguradom lang ang apod no, dagit nga ibagbagam ko naktuman. Kunaktumat namin gan ka. Nangiruwar laang nila kay mo iti motor para ka iti chicks na. Ha? Rason na laang ti traffic. Tapno makairwar. Ngam iti kinaagpay na. Tapno adda pangiluganan na kadagita duduma babay na. Anyat kayat mo asawan, Mare. Anya lagi din na ya. Diyak kayat man tagso ko, Mare. Maamuan tulat ta ka ni. Awan mo ti palimad asaan amaamuan. Anya? Makadlaw kan tulatan. No agduduma a helmet yaw awid na. Anya?
Agyaman manan iti panangitulod mo kanyak nito balay ha? Awan na nyaman na. Si Kakit, di ba? Ngam dito helmet. Jack mabalin niya iawid. Ah, Amangan nga may numadlaw ni nanang. Amo naman nga awan motor ko. Mas daaw no apay nga adda helmet ko. ala, saan ang parikod na ito? Ala ko, tasya akong timbang iyawid. Agyaman manan, Mario. Ala, inangarudan ha. Bye, my loves. Makadlawak man, Mario. Ah, Idi na minsan nga aldaw. Malaksid iti helmet mo. At dainyawid mo ablo a helmet. Kunam kanyak ako ko ti katrabahwang. Sa ita, sa bali manenday ta imot mo. Kulay pink. ah, Apay, talo ti ulom, tatalo ti helmet mo. eh, si Kakit, di mo, bakit? Ikamutin iti ka ipapara na amin na banang. Ha? No dagiti babaim ket tangada sa andak nga ipada mawatam. Ha? Mapaniknakakla talaga apod no ti atap ko. Ayawan mon, Mario. Naku na makadkadlawon ni baga mo. Pit, anya pa lang tan aramidom ngay. Ha? Di ka pa lang amin isardeng na tan aramidom paray. Nagriga mo nga may isardeng pare. Imbis ati usar na lang ko motor mo, kit pang trabaho. Ngam pang chicks mo mutan. Dua pa babae di pagsinsin noblata may angkas. Ayagas man. Pare. Ah, Ang mga nod na makangagin ka pare. Nariga din. Aramidag ti amin. May isardeng kulaan ta aramidag pare. nasayat no kasta paray. Di mon urayan ani baga mau ti makapanagnag. At adda na rigrigat paray. Awan na talaga ti maibagakan ka, Mario. Ha? Panag ko na, nagasatak iti panagamamutan. Nga makunak mat ang nagmalasak, tasaan ka mat ngamin a single. Si Kakit, di mo. Ala, agyaman akmanan iti panangitulad mo kanya, ha? Awan na nyaman na sali. Basta siga, awan parikot. Ala, yung mong data helmet mo, iyawid ko. Thank you, Mario. Nasaya at tasimmangpet kan, Mario. Apaya kas tati lang kan paspasugatan naksama. Ah! Anay ko, Isumot lagayang uray latalo dagiti helmet ayaw awid mo. Gaputa adda dua at chicks mo. anya, asino tinakaibagaking ka itilayta? Apaya sa ludsod ang pailaang, ha? Saan apod no dayta bakit? Anya laki dinaya. Mamati kalatan iti sa usao, nga o makinapod nun. Olbab! Di ka agsaw iti kasta. Taadda lang arudan ti ebidensya. Oh, makitam da iti picture yo iti babaem. Agasam man da ita. Ti usar ti helmet. Kat pang protekta iti ulo. Ngam paraken ka, ti usar ti helmet. Tapno mailamang mo ti ropa dagiti babae at chicks mo. Anya, Tangay na panaknakakmatan nga adda babae. Nga uray ladwa. Pumanaw kan gito balay. bakit? Saan kumamada kasta? Alaong dagiti usar mo, akabailam nga awitan. Kan amin nga umanay iti motor mo. Anya? Total, kat dayta motor mo ti makagapo iti panagbababaem. Ala kat takdram ah. Anya? Awitam matlang ang dagiti amin a helmet. Ayaw awid mo dito balay. Saan ko amasapol dagita? Ipan mo ijay ayan dagiti chicks mo. Saan bakit? Saan kong aramidon na ita? Anya, aggaraw ka nuwan no siyak ti mangirwar ka dagiti usar mo. Agbili ka, salbag ka kikde. O sige, bakit? Anya laki din na ya. Aramida kon!
papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Apay manin anarabyan ka. Nagapam. Ah, pagkapo ko ma, kung saan nga ijos trabaho? Trabaho? Ha! Amangan kit dimat no nagapo ka iti ayan ti babae. Anya? Anya kalaki din Lisa. Narabiyana ka nag-uber tayo, Mac. Kan may isa, traffic ngamin. Abo may, amadama ti trabaho ti kalsada ita. Ang lalaki din aya. Siguradum lang nga pudno dagita nga ibagbagam ha. Maamuak lang nga da babaeng. Ikali si Bibiyag. Puutam da ita. Anya? Ayaw na, lapampanlo ka naggapo iti trabaho. Kastigit din ti pasungan mo kanya. Palpalagipan ka lang, Dino. Huh? Tapno aware ka. Maawatam. Anya, kanayon ang marabyan nila kay Maukunam, Lisa. Wala na. Kanayon ang marabyan. Ay, panagunak. Adan sakit babae na, ti awanan baing. Anya, amangan mo't no marabrabyan gapo iti trabaho na. Si kakit di mo't. Ay, saan na? Mariknakat. Adda babae ni Dino. Amaw, saan anasaya at tikas ng aramidam? Pagsususpitsam ti asawam. Nga uray trabaho mo, ti pakakumkumikuman na. Ay, saan? Diyak lapat dyan at trabaho laang ti pakakumkumikuman na. Anya, Iso na sapa ka nagawit. Tanakitak timpos mo iti Facebook itay. Ha? Kat anya kuma? Nakitam, kat anya ita. Unay kamutan, Lisa. Nagturod kamutan ang nagipos iti Facebook nga agbababaya. Kat po naman, saan aya? Isu akanayon ka marabyan, taday talamapan ag song iti sa bali akwa, ti aramidam. Na- Ay, salbag ka. Lisa, pangasim. I-delete mo ang timpos mo. Nakababain mo tinday tangay naramid mo. Apay pala ang mabain ka, kat aramid mo man. Makaungot ka, gaputag guilty ka. Amom iti bagim nga da aramid mo, salbag ka. Anya? Oo na yan. Hey! Di ta ka man langay! Hello, pare. Hello, nakawag ka man, pare. Rabi. Well, pare. Naimbag ta nakaraing ka pa eh. Awisin ka kuma. Sa dinuti pa pananta. Kapantaman uminom ija ili. Anya, nita man pay. Nakaskas daw ah. Ala, umay kan pare. Sana bale, tayo talaang man. Agsabat tayo ija waiting shed. Orahin ka dyan. Kita man tayo nga nawis na ka umay uminom dito yung bar iti kastoy nga oras, Pards. Ay, wan pare. Maruruta ka talaga ija balay. Kalayo na ka mapampannog ngagkapoy ti trabaho. Ang kasjaymot ni bakit ko. Tapay ni bagat mo? Kalayo na ka pagkatapan. Ngagda ka ng babae. Anya? Awan pa'y daw nagawit ka na saya ti pasungad na. Salpag iti. Ay una yan ti asawa. Siguro nukas na ni bagat ko. Ay ungta ka. Sana nasaya ati kas na kararamitin na. Diyan ka mo no anya taramida. Tapno maikat iti panunot na ti atap na pare. Laki din aya. Ay yaman lang iti panangasikasong katalamin ito bar. Ating balasan. Awan anyaman naman oh. Trabaho mi nga agbambantay dito bar nga asikasuan dagiti customer. Ang gaya. Adaman lang kahit ko sa ludsudan king ka. Anya day tama no.
Ada ka din asawa? Ah? Kuamano, nubilang tadan asawa. Awanak ko dito yung nagpuy-puya. Basta ka din. Pasensya ka na hindi panagsaludsod ko ha. Ala ha. Mga lakay ti basaw. Uminom tayo. Ha? Di ka ba nalagan? Nasaan na ka nakabarteg? Tamo dalang ti kain-in istorya mi. Kaya't mo asawan, imay dadino, idirabi friend. One friend, imay da. Nabarbartag dan idi nakaawit da. Sayang nga, tadi kamat imay. Ay, sayang. Ngam in fairness, nasingpad daya adino. Manumat na tawon nga trabaho dito eh. Ngam isulahan tinamamok a customer ang nasingpad. One nga rod, friend. Nadlaw ko matladay takan ko na. Kan may sa. Amo na nga isakit dagiti waitress. Saan akas iti daduma, abastusin da pay. Ay, puno dayta ibagbagam, friend. Sana bastos ni Dino. Ay, sapay la kumatakas kan ko na amin alalaki. Ne, aksidenten sakit iti panagawid mo, Dino. Anya ka din man hindi tangay bagbagam. Nagapam. Napan ka kadimanan ija ayan ti babaen? Kasta? Anya? Ay, unay mo letang bakal. Awang ka din ti sa baling ay bagam. Anya mo tan. Pastagsaw ka. Babae. Makauma. Di ko namkit di. Mauma ka amang dangdangag. Gaputa mapaypaysoan ka. Anya? Ay, unay kang bakal. Pamin, ano pa ayang ay bagaking ka nga awan babae? Awan dakas nga aramidak. Anya nga awan? Mariknak, Dino. Mariknak nga adda babaim. Kan may sa, amom ka di. Atong galrabi kat matagtagainap ko. Nga adda babae, amang kaw-kawiwit kan ka. Anya? Kan saan laang aday ta? Adda pa'y kano, ti bakla, anang ipatong itilupo na, itilupo. Agasa man dagita nga aramid mo, Dino. Maistresak ka talaga. Pag hindi ka sa biyag. Apay, kaslabad trip ka. Makapapadri pa talaga pare. Apay, nagsausa umanan ni bagat mo. On pare. Inurugi na idirabi eh. Aging ga itay pimanawa kaya balay may. Isulat ta nga iso ti bagbagana. Ay, sus, una yan ni Lisa. O nga ron pare. Kas lamapukpukaw ang tilimbong ti panunot ko. Kapo iti panagat atap mo na nga adda babae ti salbak. Amo man iti na dyan nga asawa mo eh. Ano apay matakas dyan ti panunot na. Mamuma ako na talaga pare. Maumuma ako. Kasanumat ngamin, asa anak ang makapungtot. Kat kanayon kumat ang matagtagainap nga adda kano babae ni Dino, nana. Anya, ay hunay daytan Lisa. Abangan kit di ma, no tagtagainap lang ti saan nga digdigos dayta. Anya? Tagtagainap lang mamatikan. Saan mo ba tanapanagnakan? Ay, napigsa ti pakinakam ko, nana. Adda talaga ti babae ni Dino. Kung saan laang aday ta, adda pa'y ti bakla. Anya, Mariribu ka na niya ti aramidag iti asawak, nana. Ay, italik sakit din ija unag ti balay mi. Tapno saanan nga agbabae. anya. Ay, ne! Ada good news ko, mga friends! Oh, anya dayta. Ibagamon nagbayagan. Ay, nag-chat ni Dino Umayda ka no uminom dito, itamit lang. Kasta ka di. Ay, nagsayatan nga eh. Kaya umayos kayo. Sigurado, paumaydan. Ay, oray ala na murmura yan. Nakangingag nga umay dayta.
ay. Hoy! Amang anusan mo manan nga ambong at asawa na Ha? Amok man nga dasawa ken anak na Apay, bawal nga magkakras sa taong may asawa na. Anya laki din ay. Saan, Mac? Iso na lang, tagpatingga ka lang iti crush. Ha? Huwag mong landiin. Sa dino manan ti papanan. Rumwar ka manan. Mapan ka kadimanan ijayan ti babaeng. Wan! Mapanak dyan ti babae. Aniya? Total, isumati ka na yung mga atap kanya. Di aramida kon. Aniya? Hoy, Dino. Amom ka di day ta ibagbagam. Kaya't mong sakit iti makakita iti istar adi na oras. Anya? No pumanaw ka ita. Awan ti awidam kunak tumat. Di nagsiyat. Nilaki din. Awan awidak nga asawa angaw-ngaw. Aniya? Ay, nagsaya atin tayo may kayo. Nagugwapo awas tumarni. Sika di man. Ay na, puno mo ti ibagbag kati kayem ko. Nagtataer kayo. Amom ka di, Manong Dino. Naku na ka nagswerte ti asawa yung kada kayo. Apay anak ko nam dayta. Wen, ngami, nagsisingpit kayo. Sana kasi ti dadom ako tumarni dito. Nga oray si asawa da. Ngam no umay da dito'y inuman. Ito da pa ti baro. Oy, saan kami kasta? Sa Bali kami. Iso nga rod day tati pagbilbiliban mi kada kayo nga. Kasta ya. Kagyaman kami ata. Kasta ti panagkita yung kala kami. Awan ang yaman na. You deserve respect. Ay na, nabartag ka yung manong. Nga ro daling ko. Nabarot kami mate. Sapay closing time ya. Wan nga rin manong. No ayos na ang kada kayo. Itulod da kayo aging ga ijay balayo. Sigurado ka? Wan manong, awan matakas na. Pampanunutan ni mo ti safety yo. Saan lang a customer, no di kat kas gayem ni. Sige mga ro dating ko. Pagyaman ako na day tanghaim baga ma. Awan ay yaman na manong. Sana bale, kasaan laang mag-asyak ti mangitulod kada kayo. Umay dagiti dua abakla akadwa mi diti bar. Ano? Wan, iso nga awan pagdanagan nyo manong. Agyaman ako na iti panangitulod nyo kanya ka. Awan anyaman na. Anya kalaki din. Anya. Wan nga rod, basit abanag manong. Awan day dyan, Manong Dino. Nyalaki din. Ani? Hoy, asino dagito'y kaluam, Dino? Ay, Ne. Nakaring ka pa mga Lisa? Tikunak, asino dagito'y kakadwam? Damdamagan mo sino da? Total. Managsuspit sa kang asawa. Ala, ibaga ako na. So ni Jenny, may sa kadagiti, ibagbagam a babae. Aniya? Ala, labnagan. Malaksik yung na. Dapat duha bakla. Isuda. Hi. Ay, Aniya? Total, it ka na yun nakapagatapan nga da babae. Awan pa'y masiputa ka nagawid asan nga isuti bagbagam. So, pinapaiso ko na. Lagi din na yan. Aniya? Ala, itatay inyawid ko pa'y kaidan. Agsaw ka. Ipanaglag kawing katik kanayon mo nga atapon kanya. Pagkakit Anya ka din dahito nga inaramid mo, Dino. Apay agsangsangit ka. Ayat pagsangsangit ang. Apay, pudno ka di at chicks mo dagay jay talo.
Anang itulod ka. Agpudno ka. Anya, Ibagam. apay pala nga salud-sudon na. Kat managatap ka lang arudan. No ti pampanunutan kat chicks ko ida. Kat iso na. Anya? Total, kat isumad ti kanayan mo nga ibaga. Anya laki dinaya. Sana mabalin lakay. Sana mabalin. I-promise ko kan ka. Asaan kan apagat atapan. Basta saan mo kumamatan apay payson kag babae. Ano? Promise. Saan kan apagat atapan iti sana na sayaat. Basta liklik ang dagijay talo. Nang runa ti kadwada a babae. Apay, pudno ka na nga datalo at chicks anang itulod kindi lakay mo idinamin san Arabi ay, Lisa. Ha? Una na. Pudno day ta. Isu nga ron kinasaritak ni lakay ko. Apa nga asin ako ma. Kasardangan na idan. Ha? Pagbababaw yak amin nagiti panagat atap ko iti asawa. Ay, pinaypayso na lang nga ron. Ay na. Uray dalatala. Kompleto pay. Ada babae. Ada pay bakla. Ha? Ay, day tagabing ka. Kanayon mo pagatapan ti asawam anak ananos. Anya nga ita, pinaypayso na lakang araw. Ay nalisa, agnakam kaan, tasaan pa'y anala daw ti aming. Anya lakit din ayan. Amom lakay. Amin akaroba tayo. Katkatawaan da. Tapay bakit? Gapo iti pa nangyawid mo Iti dua abakla. Kan may sa babae. Anya? Pangaasim lakay. Sardangam kumamatan na itang aramidam. Awan mo ti dagas nga aramida ka. Kan maysa. Saan kumat at chicks da jay? Inapod nuna. Waitress da ije na panan mi abar. Nasingpet da. Kan amuda nga apresyaran ti kinasingpet me. Saan nakasking ka? Ha? Iso ano saan ka pingagbalbaliw? Talagang armak ni Jenny. Anya? Ay na, pangaasim ko malakay. Kas itinakunak, agbalbaliw akon. Saan kan apagat atapan? Pasaya at ano kasta? No saan ka nagbalbaliw? Ipaypaysok ka talagang dagbabae. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki Jane, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.